Handumanan so sa ka up. No matter what they tell us, no matter what they do, no matter what they teach us. Mayang adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Ray. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, no matter what. No matter where they take us, we'll find our own way back. I can't deny what I believe. I can't be what I'm not. I know our love forever. I know no matter what. If only tears were laughter, if only night was day, if only prayers were answered, then we would hear God say, no matter what they tell you, no matter what they do, no matter what they teach you, what you believe is true. And I will keep you safe and strong, sheltered from the storm. No matter where it's barren, a dream is being born. That's all that matters now, no matter what. No matter what. No matter what. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Magkining usa ka mahuyang nga taga Tabuk, Mandawi, City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan na Ray.
na, Bibo. Sige lang kag atubang ang imong computer. Uy, wala gani kay oras hapit na ako. Babe, nibaw biya ka nga daghan kay kong trabaho on the ba? Sabta lang ko good. Kasabot man ko. Namarayag ragay ko nimo. Namarayag ra ko sa gwapa na akong uyab. Dali, Bi. Masahion ka, Bi. Thank you, babe. Okay. Niring imong po, no? Si Mama. Ako nang tubagon, ha? Sige, babe. Kaya mo balik ko na ko sa kwarto. Ato alam mo niya ako ha, kung mahuman na ka diha. Babe! Oh, ngano ka? Excited mo kay kang naong diha. Naong ka? Excited mo lang. Then ako'y good news. Good news. Mupauli na diri sa Pilipinas si Kuya. Imo ba? May noon. Yes, babe. Excited agad kay ko nga ipalaila ka niya. I'm sure nga magkasinabot gid kaayo mo. Na-excited ako, hinoon, babe. Kanusa man siya mo pauli, ha? Tigo mo ko day. Naghago pa mo gitaong kag sugat ako din sa airport eh. Siyempre, no. Di na ako makapaabot nga mauli ka. Kuya, si Ray di ay akong uyab. Oh. Hi, Arnold. Ray. Ano mo ko? Ano ko makasabot sa akong dati? Dali na. Mga on sa tabi before ta mamauli. Di ko makatuog da. Kalagot ba ini? Nanong di mamuwa si Arnold sa kong nauna? Niyabag ang siguro ko. Uy, muadto pag di ko uma silang Janice. Magkita na sa ni Arnold. Nanong apektadon ko sa iyang presence. Pita ba yun? Matuog ako eh. Okay na ko, babe. Bayo eh. Nga nang murag feeling man ako nga nagsigitan ako si Arnold ako. Hindi sa ko kanahan mulingi. Suwayan ang pasiplat eh. Tanaw kita siya. Tubig, big. Diara, babe, oh. Okay na ka? Oo, okay ako. So, pila na mo katuig nga managuyap? 4 years na, kuya. Dugay-dugay na sugid eh. Sakit na kung magbuwag. Ayaw sa paghiskot o buwag, kuya, uy. Buotan ang mapinanggaon si Ray, kuya. Maungwa na gyud ko laing pangitaon pa. Kontento na kayo misaw sa gusa. Di ba, babe? Oo. Itutok siya na ako. Uy, gismailan ko niya. Ano mo eh? Ipaspas man ang akong heartbeat. Babe, mapauli na ko ha? Nai-emergency good? Mao ba? Oo. Ako makabantay nga na aday ni-text na ko si mama. Okay, sige, babe. Pag-amping, ha? Okay, babe. I love you. Sige. Love you. Murag lahi ng gini akong gibati. Di na ni normal nga bation sa lalaki nga to sa usa ka lalaki. Ay, kung na nga, nabayot na ko. Bayot ko?
Dili. Pero si Janice. Unsaon si Janice? Oh. Nanawang pagid siya. Hello? Babe? Babe, makalugar ba ko nung kaugma? Makiginom si kuya ni mo. Si Arnold? Oh, good. Kaysa pa laing kuya na ako. Sige. Sige, babe. Okay na. Thank you, babe. The best you ka, oy. I love you. Bye. Love you too. Bye. Ay. Kaya, naganagigog na inom. Buka na kayo ko. Una na lang suday. Tiwas lang una ni Ray. Okay, kuya. Babe, bye-bye. Sleep na ko na, ha? Love you. Love you. Pwede yun sa mupauli na lang sa ko para makapahuway na ka. No. Nold, ha? Gusto ba ko nga mo inom? Sige, ikaw. Ay, hindi mo ko makaharong ang tanaw niya, eh. Nakay gustong isulti? Ha? Wawan. Kaya ba kung plano kayo? Ambot lang bitaw, Arnold. Ako makasabot sa kong kaugalingon, sukad lang nakakita ko niyo. Ay, sorry ha, pero kinanglan ni na ako isulti. Ako lagi ning ipagawas kay makasamo kay ni sa kong nauna. Parihat ta. Ha? O say parehas ta. Sa tinuod lang mahibaw nga akong ginikanan namin. Labi na si Janice. Pero bayot ko. Kung nakagusto ko ni Ray. Arnold. Yeah. Sa may plano niyo, Ako lang unang sultihan akong mama nga bayot ko. Unsa? Bayot ka, Ray. Ma. Sorry, pero hindi na nako kaya, ma. Di na nako kaya nga matago na ko ang tinuod ako pagkatao, ma. Kinuo ko. Ma! Dito mo rin. Dito mo. Pa, unya lang tawag istorya, pa. Unsaon ni nakus mama? Ma! Kini, oh. Utangyang uwan eh. Unsa man ni? Omega painkiller. Mayo na kay na ibugnaw init ka sensation. Og 30 segundos lang, muga na ipamati. Sige na, butangi siya na. Okay pa. Ma? Okay na ka, ma? Salamat. Unya na. Unsaon man ani mo si Janice, ha? Ako rin bahala niya, ma. Akong isetol ang tanan. Sultian ako sa tinuod. Mao ba? Bago lang ka nakarealize nga bayot ka? Janice. Sorry kikay, ha? Og nagkagusto ka ni Kuya, no? Nahibaw ko, Ray. Klaro kayo sa mga lihok niya ni Kuya. Maong, wa na lang sad ko mahibong. Janice. Og aron nga, naana mo'y kagawasan ni Kuya Arnold. Sige, pasagdan ta mo. Og happy na lang sad ko para ninyo. Kay parehong mo na akong mahal o pinangga.
Salamat kay Janice. Salamat kay maski pili mo magpakaiso ka. Salamat sad kaya. Kay wa ka mo limod si Migsoon bay nato. So, on sometime. Kita na. O Arnold, kita na. No matter what they tell us, no matter what they do, no matter what they teach us, what we believe is true. Lisod man sa sinugdanan ang among sitwasyon kay nahibaw ni nga daghan og saway og mga istorya gikan sa laing tao. Pero nagpakalig-on gyud ni. Og plano namo nga magpakasal sa laing nasod pohon. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kito mga higalang kaagi ni Ray nga taga Tabuk Mandawi City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan no matter what. And I will keep you safe and strong, shelter from the storm. Ang mga kaagi gibahatan do sa radyo ni Carol Marie KM, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usaga ako. I-address lang na ining talumanon, handumanan sa usaga with Carol. RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmania Boulevard, Cebu City. Umakaha ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod ikayon, nagkasalamat sa inyong pagpaminaw. The sun don't shine on me.